deadly ning dagan karon sa panggobyerno, Banana Republic. This is a very typical issue sa kini mga nason nga gitawag og Banana Republic, mga higala. Ombudsman nga nung mag-press conference man ka niya imong i-appeal sa kinini ang malita-malita ang kwarta panahon ni Duterte. How ridiculous can that be? Ang ombudsman ba, si Boying Rimulya, mga higala, pabida, gipangutana siya may tungod ng malita-malita ba involving kining government employees, dagkog ranggo, government employees, empleyado sa gobyerno, ubos sa jurisdiction sa ombudsman. Wa kuno siya mahibong anang malita-malitang kwarta kay nagsugod kuno na panahong Duterte. Wa ra ba mamilok musulti panahon pa ng Duterte kanang malita-malita nga kwarta. I mean, sobra naman kaya na that's absolute gaslighting and it's not good, no? Ngilad kayo. Anyway, they're trying the best ba? Tungod kay ang survey, mga higala, 43% si Sara Duterte. At far second is Leni Robredo. Murag 26 masiro itong ka Leni Robredo. Una, ang uban na nangamuti na dito sa ubos. Risa Hontiveros, murag pila to, size ba to? So somewhere there. Man ko'y gigunitan nga figure dire. But I can remember nga, taas kayo kasara. 43, unya, ang nagsunod, 26. So ang ilang effort karon, if you notice, ang Office of the Press Secretary, kanunay lang ga istorya may tungod ni Duterte. Kada adlaw. Practically, kuhan siya kanang mura siya o kana bang propagandista sa administrasyon ba sa kinini ang politika, instead of being a spokesperson for the president ug iyang i-detalye every time ang mga kanang important policies or moves sa gobyerno for the benefit of the people. Kanuna lang guys, good sila Duterte. Interesting ni mga higala kay tinuod og eleksyonon, makita man sa kinini ang survey. Lubong mangyod, ilubong. Uni ang nakang-deadly pagyod aning politika ni Sara Duterte. Duterte side. Wa may kwarta ni. Voluntaryo yun eh. Majority na ay mga tao nga mga pil diha kay gusto makakwarta. Kay na may kwarta sa politika yun mga higala, pero dili yun na mo amay lang na 5% na nga kanang na kwarta ba nga nailambigit o kwarta aron ka mo dangop dito sa mao nga political camp. Kuan yun eh. Gikan sa kasing-kasing yun eh. Kining nagsuporta ni sa mga Duterte. Way palit ni kanang propaganda materials. Ilahan ng kauglingon. Sila mo muhimo. Sila mo bayad sa tarpaulin. Sila maghimo-himog design. Usay mangupya. Kanang existing kopyaon lang. Mo nang lain-lain ang kuan ang design sa propaganda material. Pero ang color mo ay prevailing. Panalitan kani karong kampanya ni Sara Duterte, green man eh. Green ang color sa ilang campaign. Ug mao ning klasiha sa dagan sa politika until 2027 inutampo nga. Kay 2028 election man, Mayo man sa 2028 ang election. Doon na lang, usa ka tuig ang gap between now and the presidential election. Unsa may makapag-usab nini? Ang flood control issue wa ma-resolve hantod karon. Way katapusan, gipugnag maayo mga higala niining administrasyon. Ang ICI i-terminate nila ang
ilang pag-imbestigar, they will make conclusion. I-conclude nila, submit silang report ngadto siguro sa presidente. Karong katapusan sa Marso. Kining independent commission nga gitukod ni President Marcos aron paghiling kinsay mga nalambigit ni ining kinawatay sa flood control, mga higala. So kanang isyuha mawa ka na hangtod sa 2028. So ilang i-appeal si Duterte nga ang kanang malita-malita sa una pa ng panahon ni Duterte sa ato pa, hey, what else is new? So may bago ani nga diha naman na panahon pang Duterte kanang malita-malita kwarta. Kay kaning malita-malita kwarta nahadlok sila nga moabot ni sa Blue Ribbon Committee mga higala kaning 18 kabuok nga mga kanhi sundao. Kay naa may ebidensya. So ilang patyon daan. Kay ug moabot ni dito, sukit-sukito ni sa mga senador, ilang gipaigot ang ebidensya mga higala. Kanang ilang gipakita sa press conference, di pa kuno na mao. Unya na pay laeng mga sundao nga o kanhi sundao nga musunod laing batch na pud musunod ani ilan nang gitan-aw siguro kung say mahitabo aning 18 ka buok. Napay segunda kuno mga higala. So, they try to destroy Attorney Baligod's credibility nga tuta man na ni Duterte. Nya ingon sa abogado, wa pa ko kakita, wa may magkatubang sukan masukan anang Vice President Sara Duterte. O nakaduol ko anang Presidente Duterte one time ramang siguro to from a distance. Dili gyud kanang istorya gyud nga personal ba. Iyang gipanghimakak kanang nangabugar sa 18 ka mga kanhi sundao. Nganong di man na ipatawag ni Ping Lacson. Wa pa gani niya sukit-sukit ta, mingon na siya nga wanay kapuslanan. Wanay kapuslanan ang ilang gipanulti. Despite the fact na mga hulagway nga gipakita. So ang pangutana mo, di ka ni mo abot sa 2028 nga issue kung ilan ning paningkamutan nga pagngon gyud nila. Ang ilang gisigig hisgot sa social media o apil na sa mainstream media kaning waldas ni Sara Duterte mao na ilang gibalik-balik mga higala to the tune of 125 million kanang kwarta sa intelligence fund sa Office of the Vice President. Ila sa nang gibalik-balik. Una, pila naman na ka million million is million, pero itandi sa intelligence fund sa Presidente, intelligence fund sa Armed Forces of the Philippines, sa Congress, nganong di man tukion? Kung ang tumong og tuyo is to come up with a legislation balaod nun or balaod kay in aid of legislation maguning ilang investigation mga higala aron makahimo sila balaod nun nga mamahimong balaod eventually aron dili na mahunong ang kurakot diya sa intelligence fund kun do naman og galing nganong ang Vice President ramang gyud mo ilagi hasngan og maayo. So, of course, nahibaw ta sa hinungdan. Pamulitika ni. Politically motivated ni mga hila. How obvious can it be? Alang ni sa 2028 election, nga dili makadagan si Sara Duterte kay ug mudagan kinsa may ikontra nila. Bisan magkuyog na sila si Leni Robredo o si Bongbong Marcos, kinsay kandidato ni Bongbong Marcos, si Romualdez ba, magkalayo na sila, apil pa ang mga komunista, di man nagkadaog gihapon. Kay imong computon, base sa survey sa Palsisya, SWS, o kinini ang Okta Research. Consistent man na mga pattern mga higala. That's a pattern of
kani bang influence ba sa mga tao sa katawhan nga mobutar? Ingon ana ang gap ba? So mag-combine sila, di gyapon kadaog unless they can come up with a valid issue nga ilang ilabay ngadto sa kampo ni Sara Duterte. Hantod karon wa pa man. Wa pa'y nakaduot anak mga higala. Kaya kung nakaduot pa kanang ilang issue nga nilustay ang pera ng bayan, musos good ang rating ni Duterte na, ni Sara Duterte. Di man. Wa man mo reflect sa survey. Samtang ang presidente negative. So supposed to be, doon ay advantage ang incumbent mga higala kay well-oiled machinery na sila. Mao bitaw na nga kanang Department of Interior and Local Government ang i-assign na sa presidente ang iyang posibleng padaganon sa sunod nga eleksyon. DILG. Kay dako man kay nga network na mga higala, that's a pretty good human infrastructure when you talk about politics. Under ko nimo ang mayor, pulisan, gobernador. Samtang ikaw mo to si Maruhas, DILG man sa to si Maruhas. So mo na'y agianan sa tao nga mudagan pagka-presidente ubo sa administration. Mo na'y naghatag og kalig-on kinta. Pero wa man mo tumaw pa, wa pa man na mo tumaw kana si John Vic Rimulya may paybawa nga mo ug na ako na blessing si Marcos Mudagan siya gi-appeal sa survey 4 raman. Nangamuti 4%. Di na kadaog bisan pag unsaon na Martin Romualdez hopeless. So kinsa may lang padaganon, they have to get rid of the vice president nga dili na gyud makadagan by way of kinini ang impeachment. I-impeach nila mga higala aron dili na qualified nga mudagan. Mao na ilang buhaton. Mao na nga si Senate President Soto naghinam-hinam nga inigabot ko na ng impeachment complaint sa Senado. Paspasan nila. Paspasan nila aron mo decide sila wala ka out, you're out. Yung anak ka didli ning dagan karon sa paggobyerno, Banana Republic. This is a very typical issue sa kini mga nason nga gitawag og Banana Republic mga higala. Ombudsman nganong mag-press conference man ka niya imong i-appeal sa kini ang malita ang kwarta panahon ni Duterte. How ridiculous can that be? Wag na magutana ang kuan kanang mga reporters. Siya mo may voluntaryo ana nga panahon pa man ni Duterte kanang malita nga kwarta. Isa may mutuo ana. Why siguro puniton sa mga komunista ug balik-baliko sa nagistorya. Kung mo paak na siya, mo bayat na siya ba, dunay traction mga higala. Ilan ang i-post kanunay ng mga issue nga susama ni ana to just get rid of Sara Duterte who already announced her intention to run for president in 2028. Mideklarar naman. Kunya, panalitan, mag-combine na sila. Kay nakita naman na nato karon because of kwarta nagkauban na ning mga pinklawan Liberal Party pink yellow /pink BBM supporters ining so-called Marcos loyalist ug ang mga komunista sila naani tactical alliance kining tulo ka grupo. Ug mao ni ang grupo o kanang magpabilin
nga magka-hiusa to defeat Sara Duterte, unsaon man nila pag-present ang issue? To convince the people nga ayaw mo diha, dirita. Unsaon man nimo pag... I mean, ako, I pride myself, no? Kanang... Nakoy gamay knowledge ana ba? Naka-appeal man ko og national politics. Panahon ni Gobernador Lito Osmeña sa diyang midagan sa pagka-presidente. Nationwide man to. Presidente ko yung gidaganan. Na-involve ko ato tunga-tunga sa kampanya. Ako yung nag-handle sa propaganda, media. Unya, pagdagan ni Senador Raul Roco Magyapon, involved ko sa kampanya. Kanagyong naagyod sa inner circle ba sa kampanya. Kadtong dagan ni Presidente Duterte, wa man ko ma-involve adto nga kanang naagyo ko membro gyud ko sa kuan ba kanang think tank. Gigamit lang ko nila nga mo diskurso kanunay may tungod sa federal form of government kay usab to sa platform ni former President Duterte ang pag-usab sa Batakang Balaod unya mo adapta sa bag-ong sistema nga mao ang federal form of government. So mo to'y rulyon ako sa kampanya ni Duterte, pero sa kampanya ni former Governor Lito Osmeña for President o sa kampanya ni former Senator Raul Roco for President, involved ko ni adto. So na ako'y sayran ba? Na ako'y analysis anang mga national politics mga higala nga. Inon po nga doon ay mutuo. Kaya mutuo man ganay si Roco o si Lito na siguro unod akong analysis, no? Unya katong na nahitabo nga eleksyon Pam Bariccuato versus Gwen Garcia. Wa man siguro laing announcer maingon nga ilubong na si Gwen ni Pam. Kaya daghamang nagtuon di gyud kadaog si Pam. Tungod sa kwarta o sa organisasyon. Kaya mga mayor dito man ni Gwen. Unya ang kwarta naapon ni Gwen. Kinsa may asa magkwarta si Pam nga ikasustenir ng kampanya. Unya, kinsa man kaila ni Pam. At that point, pagsugod sa kampanya, mao na'y perception sa mga butante. Mo to si Byron nga, sigurado si Byron nga, kadtong mga DDS nga misuporta, mga uplok nga mga DDS nga misuporta ni Pam, maghilak ito munggos. Ang luha ko ng murag munggos to sigurado mo silang kadaog. Pero in my own analysis, I told them nga ilubong ni Pam si Gwen. Dili lang mapildi, ilubong yun. Unsa na tabo? Sa ato pa, mura ba it validates my analysis ba nga may unod nida. Kinirong umaabot nga election. As I said, I told you mga higala, perception is everything in national politics. Ug unsay perception, nationwide, mumatter na sa kandidato pagka-presidente. Dili na madaog kwarta puloy. Ang ibong kwarta, iagi man nimo sa congressman. Sila may naa sa grassroots kinta ba. Magsugod ang grassroots level sa epektos kwarta di as congressman. Kay ang congressman naghandle na siya og mga mayor ug ang mga mayor naghandle og mga barangay captain. Ana magsubay ang kwarta diha. Kung ugaling ang imong kampanya gibase sa pinalitay. Nagsalig kang ana kay kwarta. Di ka kadaog. Maruhas. Superior kay kwarta si Maruhas. Uy. Nakadaog? Wala. Si Joe de Benicia. Superior kay kwarta si Joe de Benicia pagdagan pagka-presidente. Nakadaog. Ang nangamuti. Because what matters is the issue, mga higala, o na kalawat man sa katawan. An issue that makes an overwhelming
kuan ba, kanang impression ba from people of a certain candidate. Pagkakaroon, unsaon nila pagkampanya? Maingon sila nga anti-corruption sila, sama sa ilang gibuhat karon nga magrally-rally anti-corruption niya. Di tayo ritawam nambong. Kay dili man consistent. Sige sila singit-singit nga Marcos magnanakaw. Tumayaging election. Presidential election. Marcos magnanakaw. Unsa man nimo pag justify karon nga gakuyog na mo? Di na mahimo eh. I mean, as far as bisag unsaon ako kwenta mga higala, unsaon na paghilot nga that kuan kita kanang tactical alliance will work kung imo nang i-present nga to sa publiko. Saan mo pagkampanya? Kanang ingnon nimo nga kurakot na Sara Duterte? Mo nang wa kadot kung tanawa ng survey og nakadot ba na, because ang mga tao nga sigig bandilyo nga kurakot si Sara Duterte nakiglamano man ni Bongbong Marcos nga ilang gisaway nga kurakot sa una. Og naagi klarong issue dako kayo, you're talking over a trillion, dili billions, trillion na mga higala. Nag-level up na ang korupsyon, trillion na ang kawat sa gobyerno. Usaom na nimo pag-justify sa publiko aron musuporta ang publiko nimo. So kinsa may manguyog kung mao nay kumpanya, of course ang mga registered nga pinklawan, ang mga pink nakaminos man sa DDS. Moingon man sila nga wa man mga buot may mga DDS. Dagko granggo ha, mga bright. No nang kamino sila. Pero ang mga DDS at di man ingon mga bugo na naman sa mga professionals nga DDS. Moingon, sam na nayabag nito na. Ngano mang moingon man ka anti-corruption ka niya. Si Sara na imong unok-unokon. Wa man ka mutingog kontra ni Marcos. Ug mo isgot mo bayang Marcos generic. Corruption, generic. Pero og Sara, brand na hisgutan. Corruption, Sara Duterte. Tanawa na guna. Makita maguna mga gala. I mean, ako believer magyugo sa free market system. Ang consumer mo gihawd, the consumer is king in a free market system. Mao na gap hari is tibuok kalibutan karon. Unya ubos na maong sistema given na dili na magdebatin, given nga kitang tanan ang matag tao dunay kapasidad pagtugkad unsay di mao, unsay sakto, which is good, which is bad. Natay discerning capacity. The capacity to discern embedded na sa human species. Given na siya. Una ka nang maong gi-embed nga capacity to discern, ma-enhance na siya, ma-efficient na siya. Kung another kuan, there is an kuan kanini ang unrestricted flow of relevant information. Kini maong kondisyonis mga higala present ni karon. Di man makontrol sa mainstream media ang narrative. Kaya na may social media nga mo manggawas man dito, whether it's fake news or kuan, depende na sa tao nga mo validate ana. Kaya na may kapasidad ang tao pagtugkad, di man ni tinuod, na mo daghang pangilad. Pero kung ang tao makasabot, tibaw sa ikasa sa paingon, di man na siya mo paingon sa dutan, aram siya sa maayo, alang kaniya. So sa man pagdaog, I mean, I cannot kamo kuno design kuno mo campaign mga higala nga makadaog ang BBM o kaning administration ato pa Marcos administration pinklawan o ang mga komunista. The only way for them to win is to continue their
alliance. Nag-alliance man sila karon. Pero so far wa pay nakadot sa ilang mga gihimo nga propaganda batok sa Vice Presidente. Ang ebidensya niya na ang resulta sa mga survey. Nag-alliance man na sila. So presumably they will continue their alliance until 2028 because ug di sila mag-alliance samot sila way paglaom. So nangita sila issue kanag yung impeachment na nilang hingusgan aron mawa na si Sara Duterte. Kay og makadagan gani na kay bawa na takin sa madaog. Bisan gani og mawa na si Sara Duterte. Mabungkag ang ilang alliance. Kanya-kanya na sila. Kay wala man ang common enemy. Magkanya-kanya sila dagan. Unsa ang pagkasigurado nga na sila kandidatong suportaan? Itandi sa i-endorse unya pohon sa Duterte camp gapon. Kay naglagot nga inyong gipalagpot si Sara, dahil lain ay. Way siguro ganit ka na si Pulong padagano na. Makadaog na in kaso og madiskuido si Sara, way siguro. I mean, kinsa may nagtuo nga makadaog si Pambari 4. Conventional wisdom, di kadaog. Pero ari sa social media tanawa ang mga comments. Dito mo to akong source, consistent kayo gyud sa social media nga ilubong si Gwen. Pagpangutana nako sa kong amigo nga ground worker gyud, mayang laki nga mga kampanya. Unsay kuan what's the reality on the ground kaysa kinini ang internet ilubong man si Gwen. Ingon ang ako amigo nga nakasakay gyud si Pam sa kinini ang Duterte ba nga kuan influence to the voters, which is true. True enough, nalubong yun despite the fact nga yaha ang mga mayor 90 pila ka percent 99%, yeah. Ang mga mayor sa tibok probinsya, kinsa may mayor ang nagpakita musukol. Diskarkar lang daan ang duha ka kandidato ni si Apura o si kanini ang Barcenas ba? Patrick Barcenas. Puro na sila Gwen. Gwen na sila. Dito sa Karkar ha. Kontra sila sa local calisthenics mga igala pero ang ilang gisuportahan pagka gobernador si Gwen. Why kandidato si Gwen dito sa Karkar? Kaya ang duha ka mga kandidato nagkontra puro Gwen man. Unsay resulta? Gilubong gyapon si Gwen dito. Gilubong gyapon mga igala. So ang constituency magod anang rather ang baluarte anang mga Duterte sukad na presidente sa Digong. Wa nay gasto. Ang mga traditional politician ug ang naanad sa karaang pamulitika mahibong gyud nganong nakadaog si Duterte. Nagoy idea nga China money. Kato si Serlito, di man to magtuog yung makadaog si Digong. Diha naman to sa kuana kanang home stretch na sa kampanya naka matikon gyud siya nga di gyud mudaog gyud dito siya mutuo makadaog kay wa man diha kinsa man. Siya pagdagan ni presidente do na siya nationwide organization nga iyang maduol. Kay na presidente man na siya sa Governors League of the Philippines kato si Lito Osmeña. So katong mga gobernador atong panahon na maduol to niya. Depende og mo. Kuyog ba niya o dili, at least na siya masangpit. Si Duterte kinsa may sangpiton nga mayor man gyud sa Davao si Duterte. So tanaw ni Sir Lito, di na kadaog imong kandidato Alex. Gapasurvey siya sa Balamban, Asturias, Tuburan, Pinamungahan, kanang mga poblasyon, mga density ba? Density areas. Pagkauman sa survey, kanang survey ni Sir Lito accurate kana.
pareha na survey ni Tami, pareha na survey ni Sunny Osmeña, scientific ng mong survey. Pag resulta iyang magkita magmamahapon sa either Marco Polo or ari sa GY Square. Ya day gibundak ang papel at tabangan ako ng yellow pad na dito score. Basahan ang iyong kandidato kaya na dapit Duterte. Ingon ko nga, wa pa man na mo deklarar. Wa pa na mo deklarar, siging balibad. Ang news na siging balibad. So, saan pag kakuha nagdakong buto na imong survey nga, wa man na mo deklarar. Muna nga nung moingon magkang mudaog. Sa social media, tuan dito ang gaumido na ba? Mura ba og hubag nga padung mubuto? Naa dito sa social media. Ako siyang ipasabot na. Di siyang to. Pag kuha na, diha pa sabi nga, you're right, I was wrong. True story na mga higala. So, kanang social media is really a reflection of the sentiments of the people. Until such time nga kanang mo succeed ang kampanya sa mainstream media nga for the people not to believe in social media. That would be the time siguro, but right now determining kayo factor ang kanabang sentiments sa mga netizens sa outcome sa election. So kamo nga gustong makasabot pagsugod na mo tali ang mga comments na tanawan ninyo kinsa nang nag-comment na may mga trolls tinuod niya na. Kanang tinuod ba? May bawa na ninyo more or less percentage gapon makakuha mo sa kanabang namoy diya kisig padaog. Pagkakaroon mga higala mabida. Kinsa may muto ang istorya ni Rimulya nga ang malita-malitang kwarta gasugod sa panahon Duterte. Nga katong panahon Duterte, wa man gyud gani kaagi to si Duterte o kuan kana bang so-called 100 days honeymoon period. Mura to'y presidente wa kaagi ana mga higala. Kay na may gitawag og 100 days honeymoon period. Unsay sabot ana? Ni man sa eleksyon, take out ka pagka presidente, hatagan kag lugway sa media. Ang imong positive mo ilang i-highlight. Dili ka atakihon. Daygon ka i-magnify ang imong plano unsa imong buhaton kung ikaw o karon nga presidente ka na. Positive for the next 100 days. O sa kagatos ka adlaw mga higala balik tulo ka buwan kapin. Humana na. Susihon ka na. Bali-balihon ka na. Sa unom katuig ni Duterte, wa siya katilaw og pinangga sa media. Birahan siya sa Inquirer, birahan siya sa ABS-CBN, birahan siya sa GMA. Major networks, kulatado si Digong. Until the end of his term. Pero pag exit niya, 87%, 83%, murag 78 ang kinamuban amongst the kininiya mga survey firms. I mean, that's phenomenal. Una ang outcome mga higala. Kana lagi mga tao, kana lagi mga DDS. Wag gini gasto. I am a witness to that. Kay pagsugod ang kampanya atong panahon Duterte, kanunay lagi kumutambong. Ang naay kwarta ato nga gisilduan kanarang mga leaders para sa kanang ilang pliti-pliti. O mag-meeting na sila kanang di pud tanan kanang naay in fact katong federalism rally diri sa USP
Nakautang kong 10,000 ato puloy. Oh, tinuod yun na. Swear to God. Kaya ang grupo, na may sayang ni kanabang divide man ako into committees. Ways and means, mo to'y himong migsuhat para masulisit o kanang gastuon para sa sound system o sa venue. Ang sound system, covered. Problema ang venue kay 40,000 man ang gipangayo sa USP. So nahangyo 20, arang-arang 20 na lang. Ano ang kwarta na sulisit G's raman. Ako pag yun ang nakasulisit. Murag kini si Madam Susan sa Bedra Perez tigatagan man ni sa ato mga kining mangayo og tabang bitaw kanang na atong panahon sa linog, panahon sa kanang masunugan. Nag-appeal siya ato. Duly acknowledged on air. Kuangan man puloy. Muna ang taga-USP ga-overtime dito kay maningil. Sabadom to, Domingo ba? May ganun na tayo mga amigo dato. Tawagan ako dani, bay, mo ni problema sa atua sa sikis sa Cybergate. Akong tawag daan. Pila man ko 10,000 ra. Atua lang dito. Kapag abot, gikuyugan pa ko sa taga-USP. Accounting si USP. Yang drive na ko si Jesse. Si Jess ba kaning Grasol. Kaming upat katong duha ka taga USP o Jesse Grasol. May buntag na Jess sa Kalauan, Milenilya. Sige drive. Gabi na human akong rally. Gakuha mis kwarta dito. Gihuman ako. Why kwarta lagi ng bida. Di mo to ang mga traditional politician nga, di may tubog may kwarta. Wa lagi. Kanang mga tao na mamutar, kanang mga nanggawas nga mga vlogs, real. Wa na'y bayad puloy. Voluntaryo na. Ang ilang income na tungod sa hits ba, kanang mananaw sa ilang video. Ma-monetize man na nimo. Mao na ilang source of income. Panalitan ka ng Dolomite Beach sa Manila. Magkugig yung kanto dito kay na may mga OFW nga mo donate digital money or cash baron. Unya pila ka views. Kasapi sila diha. Wa kay makuha. Mao nang katong mga vlogger nga pro Duterte namalhin gibayaran man ni kuan tay mga vloggers nga maayo unta kay to sila namalhin diri sa kampo ni Bongbong kay gibayaran man ni Martin Romualdez dako man kwartaha gyud 500,000 ano bitaw balin diri unya mo nang gikulatan sa kanat Jam Magno for instance sikat mo na sa una karon kanunang gibas sa mga DDS. Kaya ibig kung saan niya explicar nga mubalhin ang mga tao nga to biyaan na ang mga Duterte mubalhin diri si Marcos Camp. Yung tuo mo tao. So, ambot og usaw na lalapag. How can you campaign? Unsa may imong messaging? Let us imagine a situation mga higala. Nga kanang tulo ka grupo nga nag-tactical alliance kini mga komunista man gyud tawag na ko na di man ko may mga red tagging man na si Alex dili I will call them communists. Kining Marcos Loyalist o kining Pinklawan kanang tulo magpadayon ng ilang tactical alliance against one enemy Sara Duterte. Unsa may ilang messaging nga effective? Di ko ka-figure out. Kanang China, anti-China, sige na nilang birahon na ron, pasangin lang ng Duterte nga mo na pro-China. Pero naman sa mga video ng gawas, mga galang, wa man mag-pro-China na si Duterte. Oy. Kana si Marcolita,
Na, at this point, naka-explain man si Marcolita nga ano nga, dili siya pro-China. Iya lang gustong maklaro by way of kanang balaod gyud ug asa gyud ang demarcation line nga we can claim nga ato ana kanang West Philippine Sea. So kung ang issue higutan China, for instance, nga ilagay na ipakadako, masulbad na siya sa public discourse. Moabot ang punto nga magdebate-debate na. Unya sa terms sa Binisaya na. Mura bag kuan sa di na kahinumdum ng mga tao kung saan pag kanang magamit bitaw kag nigo pagbahig sa lugas o gidlawan. Mabahig na siya mga higala atol sa kampanya. Kung dunay debate-debate, dili lang kutob sa sayo-sayo ang kampanya, kung dili debate gyud. So ma-overcome na siya nga issue. Unsa may lang gamiton. Mayon anti-corruption, dili man mahimo. Kay lagi mo desisyon mo taong bidasan, di man na maong inyo kay ngano man nga mahingom mo anti-corruption yun na nagkuyog mo. Nagkuyog mo sa kinadakang kurakot. Saan mo na pag-justify? Lisod lisod good. If you are a political kuan kanang strategist, usawam na nimo. Digbasa ko na mga kuan mga igala kanang inunta respectable nga mga political analysts ba. Wa man. Why kuan ba kanang analyst nga gapabor dito sa grupo ni BBM nga wa mahiagom og kulata sa social media. Negative gyud ang reaction. Overwhelming ang negative reaction itandi sa trolls. So I mean, I cannot think of a way to make whoever is the candidate against Sara Duterte win. Okay, kinsa may ilang gamiton. Naay mga ngan Vico Soto. Di na kadaog, not now, not yet. Labi na kay hilom siya atong kinini ang issue karon sa flood control. Wa siyang tingog. Kadto si Isko Moreno, mayon ta mo ribansin ba? Wala naman sad. Kay na halin man sad. Unya ang endorsement sa presidente mga igala pida nakakita na ta kung sa epekto sa i-endorse ni Bongbong. Katong pag-ani sa mga kandidato pagka-senador sa administrasyon. Nga dito sila mag-major rally sa Dumanog. Kinsa may tambong dito? Usa ka buok. Si kuan ra kanang this guy name Abalos. Si Abalos ray mitambong dito kay si Abalos naningkamot in tao magkadaog kay sa survey nila nangamuti man. Si Abalos. So, ingatog yun siya sa Dumanog. Kuyog si presidente. Nangamuti mga higala. Kiss of death. I-endorse ka. Sige sila promote nga padagano no si kuan kuno si kini anak ni Marcos si Sandro Marcos. Musugot ka ang makadaog ka na akong tan-aw gani the last Marcos nga mudagan pagka presidente nga makadaog o nakadaog si Bongbong. Parehana ni Noynoy. Nga si Noynoy mo nang pandamay ito si Noynoy sa legacy sa iyang mama o sa iyang papa. Kini mga Marcos loyalist mo period ni Bongbong. Daghan namang mibiya ni Bongbong nga taga Ilocos mismo nga mga Marcos loyalist. Disgusted sila. Frustrated sila sa performance sa ilang political star supposed to be nga mo redeem sa dungog sa ilang pinangga nga kapwa Ilocano katong the old Ferdinand Marcos Sr.
disappointed sila sa anak. And they're not apologetic. Nasa social media. Kita ni mo. So I think he is going to be the last Marcos. Gawas ni Jaime, pero si Jaime cannot be president. Kutob na sa senador si Jaime. Maybe mahimo na siyang vice president ni Sara. Wata kay bao. Pero dagan ba yung mga didis mingon nga ayaw nagpiliag si Jaime ha? Kaya masuko gawin mo. Si Marcolita ilang gusto nga i-running mate ni Sara Duterte. Dili si Jaime. Ug mo prevail ang sa grupo ni Sara ug mo prevail ang mga kanabang traditional thoughts ba? Traditional minds. Si Jaime mo yung running mate kay North and South man gyapon. Kanang North, mubutar mo ng Jaime. Unya, napay underlying current ba nga, what do you call it? Mahimo nga si Jaime mo ibisi with a condition nga dili gukdon si Bongbong ini kadaog. Mahimo ganig mo resign si Bongbong, presidente si Sara Duterte yun niya, dili with a promise nga dili gukdon si Bongbong Marcos. Mao man na ilang concern karon nga inig whoever becomes the next president should be a person nga dili mugukod sa kabuang nga nahitabo ni nimong administrasyon. Kay og makapresidente ta og mugukod nila si Kwate man gyud. Si Kwate gyud. Kay daghan mang ebidensya nga maukay na. Wala may mupugong. Una di man matabang gyud kanang minalita nga kanang kwarta for instance nga bayloan og dolyar $2 million nga so titawag ni kining suborno sa mga investigator sa International Criminal Court suma sa gisaysay sa mga sundao. Mudinay man gyud nga di na tinuod kay ang kwarta kuno nga ilang gigamit kwarta sa ICC sa ilang pag-ari sa Pilipinas. Naman ay budget tinuod. Pero doon sila puyo. Doon sila mangaon. Unsa sa kanan nilang gigamit. Naman ay paper trail. Kanang-kanan na may mga resibo na. Ma-verify man na. Wala ay nag-verify na ron. Kaya di man gani paminaw ng mga sundao nga nanmiyait. Di man gani paminaw si Saldico kay wa kunoy probative value. Sumaw na ang sitwasyon karon mga higala. Very interesting, I tell you. Amidst the crisis, the ongoing crisis tungod anang pinusilay sa Middle East mga higala. Ang ubang mga nasod ga-implement na sila mga measures. Nagpadaan na sila sa ilang mga aeroplano. Nanay nakauli na nga gumikan sa airport sa presidente. Murag nakabasa ko ana. So may na lang. Kaysa una niyang pamahayag nga tago sa lang mo. May nakauli. So mahimo day. So mo nang nanay 400 kape nakauli gikan sa Middle East. Kung dili galing fake news akong nabasa. Galing fake news ato. Kay mangangkon ba sila? Katong unang nanguli mga Pinoy nga gisugat nila sa airport. Gobyerno, mga empleyado sa gobyerno misugat. Welcome home. Nasuko ang mga gisugat nga. Nganong gasugat-sugat mo na mo nga wa mo gihimo. Amo manitawang paningkamot na kauli mi dinhi sa ato. Unsa man na nimo? Nga wa mo gawas na sa newspaper, wa mo gawas sa mainstream media, pero sa social media, na ay mga post good. Mga comments. Mismo gikan sa mga pasahero nga nakauli nang suko. Dito sa New York,
Pagkanto sa presidente, kung sa duha ka buok aeroplano yang gida, ang usa ko no, reserba. Stang, ana kakakita og galutaw sa hangin guni, wa gini katugkad ay. Tungod sa krisis, taliwa sa krisis, milarga pa dong sa New York. Karon lang mo diskurso may kalabutan sa promotion sa women's rights, mga higala, celebration of women's rights around the world. Siya rin presidente mitambong dito. Kaya ang ubang mga presidente gapadalag kuan mga proxy ba. Siya ra. Asa ka mga hoy ana. Malas lang ta. Pero sa taman nga na naman na. So ampo na lang kita. Bueno mga higala,